madung adlaw natang tanan karong adlaw is adlawng Martes. September. Ayaw, September 10 ron. Birthday ondoy ron no. Isang mundo ya tayo sa. Ondoy Rolito, happy birthday doy, more birthdays to come. Happy birthday Kuya Rolito. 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 Ikaw po din siya. Rolito. Happy birthday Kuya. Kasi naging Rolito. Bawa ni Ja. Ayaw next Ja naman na. Happy birthday sa mga nang-birthday pod karon. Ate na po sunod adlaw day kamamaali. Mikot talikse. Mikot talikse. Gikan day kuskuan guys. Gani ang buntag day sa jo nagbugwad kus katong tamnan og kuan. Napila edad ni Kuya Rolito Ang na. tamnan og dragon fruit ang gibugwaran kay uwan man gapon. Diyan na ning uwan na po sakto dito itanam tong dragon fruit 5 ka buok dugangan na po dang. Gikan ko Dilimonte. Tus ilabing-bing si jang inahan. At tong istorya na kay gikan magkus eskwelahan gahapon na jud klaro gud sa katinuod nga hindi naman maka-eskwela bingbing kay gidumtan ja. Na istorya nag-advisory bingbing og katong principal di man jud kuno tinuod. Kani galing mamang jing bingbing grabs ka manunuway pud marjo. Di man rejuk manunuway jud. Kay pala ba alabag istorya lagi pud. Maday tinuod ag dinas bingbing ka eskwela dadto gipatawag kuno to kay arong nahusay na okay na kuno to o iraman lagi pud kuno Marites daghay yawit pud kuno ba mo nang gikuha card naman dai to wa man sila tagaid di man dai tinuod nga na sila papel nga transfer eh Miko tali Kasi wala sa sadian ni transfer na dene para transfer o may blood sinanay. Sana bitaw mabuto to sana kung Ya bitaw to nahagilap manggurtos ang vlog das business. Ngani ang kuan ay kay kuan. Delikado na si Bingbing na to sa eskwelahan mo to mo ang gipangutana just advisor gapon og kuan. Ag principal na nasuluin mo na. ha? Day. Hapo ka day. Di si nilalalay may hapo tayo sa. Apo ko no, dagto ko sa madyo nang mag-istorya sa tarong ba dagto dito sa ilas Bingbing. Grabe gatang ijang mama lisod istoryahan kay ang ato kausap pa agija krakatak naman. Kanina na white simba. White kay butag kay wat na makasa. Na gagyawa na paluyo dia. Ano ginawa mo na ba nimo? Manunuwadan. Kinsa tayo sa si Romeo tayo sa? Kami mo na nahug og dautan dagtong ng istorya gidang Miko mama. talikse? Ng istorya gidang mama sa eskwelahan kami naman na pag-apuhan ng mga ijaan naman na nahug og dautan nga gipangga magalis Bingbing dari. Gidang mama mo nagpasulabi datong pangistorya. Manus agi mong Mo na ang birthday giadto ma. kay wadi ko ka agwanta. Manus Wa man apa? pag ko ngaway. Manus apa mas imong birthday ma? Malapi ma. 23. Day, lagi mo kung saan? Na December pod na. December mata. December 26. Adlaw. Na September. December ma. September. Ma December ma. September lagi. Ma September ma. September 26 ikaw. Ma December ma. Okay ra wa kay handas birthday nimo, sugot ka, di ka manujo. Di manudo tayo sa. Okay ra wa kay ka. Kay wa man tay sidan, atong sidan di ay. Tabok man lupong itong ay. Manus aday ka mo balik og Manila ma. Tabok man lupong iro. Pagkita ay. Baga mo ano mo na kaman. Malapi ma. Usapos, panti ka naman. Nay manok ni Kuya Mario dari anong kabuok. Talik. Mabad. Na full storage na kang cellphone. Nako na biti mo to na takay magaluuna na. Hatid na pud ka na paniud to pa man ron guys manang kuha. Salamat ding Ate Ali kay si Ate Ali man nagsundo dadto na hinagbuan na kay mo laging gikan kog Limonte. So sila Bingbing. Mag tikusan pa kog sundang jang mama kay kaingan siguro mamugno ko. Muhay Di, tubig. very na tayo wrong. sa. Istorya ra. Storya ra ko dat tikus man og sundang jang mama. Ano? Wasi magbaba.
Why good manners? Kung sa'yo ay good manners, Taisa. May good manners and right conduct. Why good manners and right conduct. Lakaw na, masalihat pa dyan. Ulit na ka. Magwapa si Kama. Ay, sana all. Gwapa mo yung mag-birthday ko nung kuwan, day. Magwapa si Day, Kama. gwapa ko nung mag-birthday September, day. Magwapa si Si Kama. Mama Mary, gwapa man. Maot magudto Taisa. Huy! Pada. Oh. Mama Mary ba? Gwapa Taisa. Ha? Mag-uhi. Ang imong snack, nakakaon ka wa. Wa na pod. Yakult. Lapit na ba sa vlog na niya? Dari. Nga. Sinigilak. Hilak, ilugan ko bawon. Mamali nakat. Ngayon sa tayo nga. Ulog mo yung sili. Naman yung comment ng tatay. Pasiligan ko no. Hindi comment. Ha? Ayan ko mo. Ang tangan ko yan. Ito daw ko sa magtawid sa likod ko akaw ang butang sa likod mo. Ala pilik tayo. Pagtanong ko just Ano nga po silihanan? kuan dragon fruit. Tagam. Daw. Naman naluwi ni Bing Bing pa. Loy tapos bingbing di na lagi pauwa na jud guys, paundangan na jud idang inahan. Giam-aman nga ipabalik sa eskwela wa di na jud. Si Bingbing pud mismo ning di na. Idang inahan pud kuno ingon pagjanganan nga di mo makabuot kay ako may inahan na bahala mo. Basta kay ingon mig eskwelahan kay sayang. Di naman jud. Mito Taisa. Di mo kuno may kabuot kay di lagi kuno may mga inahan. Ang Taisa mo ay kung bingbing at Taisa. Hi Beng. Hi, Beng. Ang rabi, putputol ka ino. Nakay kasabaan mang kutay. Ayaw pa nung bingbing yan ha. Sa Tay? Let's see. Ayaw pa nung bingbing. Di Tay? My good manners. Sa Taisa. Inagik sa di pa mo gikas eskwela mo amin. Nagulay mo amin. Naligod, kada hapon na. Mo may naandang leksing. Na no. Tinik siya, magkakagdinal. Ikaw. Kita na kuan. Di na ka magbawon? Ha? Taisa nga niuli mas bingbing silang bahay Taisa. Kalimutan ba na, Beng? Ito. Napusta. Ikaw na si mong bag. Asa na bang tubig atas ba? Oh, yan. Yung butag sa kong leksi. Yan. Utang nga tayo sa mga